Usa sa mga kalihukan atol sa week-long nga pagsaulog sa Charter Day anniversary sa Cebu City mao ang Pet Day nga gihimo ni ining adlawa, Pebrero 18. Gitanyag ang mga libreng bakuna, ligate, kapon ug uban pang serbisyo alang sa mga kahayupan, ilabi na sa mga iring. Gihimo kini sa Plaza Subo at ubang bahin sa Cebu City Hall diin mihatag sa ilang serbisyo ang mga kawani sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Aduna usay mga libreng bitamina. Usa sa gihingusgan sa DBMF mao ang pag-atiman sa mga iroog iring nga sagad makita sa kadalanan. Sa kalihukan aduna usab sila gilusad nga Adopt a Dog program. Samtang gihingusgan sa usab ang kampanya Batok Rabies. Sa talaan sa Cebu City DBMF mitala na sila og upat ka mga kaso sa rabies. Duha niini mga roaming dog o mga latagaw nga iro. Ug ang duha mga binuhi nga iro. Sprayhan ang iro aron kung pananglitan katong iro nga gidakop namo na ligate na di bakunan giuli muli sa balay nila may bawa namo nga kanang iro ikaw tag-iyag imong gipasagdan, so you will be issued citation ticket and the penalty is 2,000.